Sakit kay hunaon ba? Nga daghan kay mga tao nga ilang nailad tungod ani nga pagtulunan. Di ba? Sakit kay hunaon nga daghan kay mga tao nga nailad anang mga tawhana nga nagwali anang mga pamaagiha. Kay musugot kag sa dili. Kung dili gali ang Bible may pundasyon sa iyong pagtuo, sayop gyud na nga pagtulunan. Kung mayon kag simbahan, sayop gyud na siya. Naunsa naman yung mga pastuya, nahulog naman nga mas labaw pa silang San Pablo nga nagsulat niya ng 1 Timothy chapter 3 verse 15. San Pablo mismo nag-ingon nga ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Nya supako ninyo na. Siguro ba mag-ingon nga kinahanglan mabasa gud sa Biblia, kinahanglan tuuhan nato kung unsay nakasulat sa balang kasulatan niya pagkahuman himuon ninyong sayop sa San Pablo. Dili man ang Katoliko nagtudlo ang simbahan ng haligi og patukuran sa kamatuoran. San Pablo man mo nagitudlo sa simbahan Katolika. Kaduha nga tawag ining punto, wala man kay mabasa sa balang kasulatan nga nisulti ang mga apostol nga ang Biblia ang haliging patukuran sa tanang kamatuoran. Di ka makabasa na. Kaya kanang gingon nga Bible alone, dili man ang pagturunan sa mga apostol. Inimbento man ng Luther nga mo na inyong gisunod-sunod karon. Ang pagturunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pinaka number 1, kana nakasulat sa balang kasulatan kanang sulti San Pablo bitaw nga, huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat. So kami mga Katoliko, pinaka number 1, tuuhan gyud namon ang gitawag og tradisyon kay diha man nagpadayag ang Ginoong Dios. Mao man na ang buhing pagtuo nga dapat ipasapasa from the time of Christ, katong gingon ni Kristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo at the same time tuuhan po itong mga gitawag o nakasulat. Wala nagpasabot nga nakasulat lang ang atuang tuuhan. Kaya sa akong gingon, dili na pagtulunan sa mga apostol kung nakasulat lang ang gitawag og tuuhan. So kaya nakasulat o ang tradisyon ang naga-implementar ni ana, ang nagadala ni ana, ang nagapasabot ni ana ang simbahang gitukod ni Kristo nga mo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana o kanang maong iglesia ha kanang gingon ng Iglesia Katolika Apostolika Romana mao nang gisulti ni San Pablo nga haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. And remember mga sir ug mga ma'am, kanang gisulti ni San Pablo kamatuoran biya na. Oh, di ba ang ingon ninyo ang Biblia pulong sa Dios? Nya kanang gisulti ni San Pablo 1 Timothy chapter 3 verse 15, pulong na sa Dios. Nya pagkaman karon inyo ang supakon, inyo ang gitawag og surambawon. Surambawon ninyo kay di mamukangay. Surambawon ninyo kay dili man mulusot ng inyong pagtulunan nga inimbentog kano, inimbentog German. So again mga sir ug mga ma'am, klaro ang pagtulunan ang gisulti sa balang kasulatan. Ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Di ka makakita og di ka makabasa dinha nga niingon ang balang kasulatan nga ang Biblia ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Di gyud ka makabasa na kay bisan sa panahon sa mga apostol wala sila gibit-bit nga gitawag og Biblia. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kanyang magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.